Mayong adlaw, mga binati ug minahal kong Matalom. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Di for sa pag-on guys, pag ganang quarantine mo diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Hoy bisong adlaw niya. Ang itong batong guys para di sayang atong oras. Okay. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Manilhig guys.